Tumong sa training nga madepensahan ang posibleng pagbalik sa NPA sa Paquibato District nga na ilang red area kaniadto dihang buhi pa si Leoncio Pitao alias Commander Parago. Apil sa gitudlo sa mga sundalo ngadto sa mga partisipante nga mga kanhi miyembro sa NPA ang saktong paggamit sa radio communication paagi sa sekretong pagsumbong sa mga otoridad ugaling dunay NPA ug labaw sa tanan ang mamahimong responsableng residente sa komunidad. Apil sa tulong sa training ang kanhi kadre sa NPA sa lugar. Grabe og lisod gid kayo amo ang nasinatian nga kalisod, kagutom, apoy, walay pahulay, wala dili makatarong og tulog tungod kay kanunay man may ginagukod sa mga nakadeploy nga tropa sa 1003rd Brigade. Nagtuo ang militar nga usa sa epektibong taming ang training aron dili na makaporma og balik ang mga NPA sa Paquibato District. Ang mga partisipante sa training nagikan sa Barangay Pandaitan, Paradise Embak, Sumimaw, Mabuhay, Panyalom, Fatima, Lumiad, Salapawan, Tapak, Colosas ug Mapula. Yung Peace Builder training ay isa sa mga solusyon natin para ma-prevent yung re-entry ng mga NPA dito sa area, no? Kasi kahit na yung Sub-Regional Committee 5 ay dismantled na, yung possibility na other regions will enter Paquibato ay nandyan pa rin. Kaya kailangan mag-create tayo ng isang organisasyon na mag-serve as eyes and ears ng Davao City to prevent the re-entry of NPA in Paquibato District. Gikatakda na sab nga isunod ang laing hugna sa training nga tambungan gihapon sa mga kanhi NPA. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe.